amahan guys. Niya ako tigda sa tubigan niya. Nadako kayo. So buday ni ang tubigan ni Papa guys. So munang mo sa ko kay magkuha ko sa duwa guys. Pero mga tumata guys. Ni Papa wato dai sa trabahoan. Guys, alit na. Tanawa ninyo ang tuba guys, nagtulo na. Guys, tuba, nagto. Diba? Nagtulo.